Praise God, may hapon ang sa tanan nato ng mga kaigsuonan diha kan Kristo. Ani ano sa kita nining taknas kapunon isip magapadayon, isip pagpadayon sa ato ang mga programa diha sa buluhaton sa Dios nga iyahang gisangon sa matag usa o tungod sa kabubuton sa Dios nga nagakatuman sa atong matag usa ka mga kinabuhi. Ani akita ni ini karon nga kapunon nga magapadayon sa pag tuon sa pulong sa Dios aron nga mahimo gayong dunay kasiguruhan ang ato ang kinabuhi dinhi sa kalibutan samtang kita nagapadayon sa pagpaabot sa pagbalik sa ato ang Ginoong Hesukristo aron pagkuha sa tanan o sa paglalim sa tanan niyang mga pinili o sa tanan mga katawhan nga iyang ikahimutan. And we have to remind ourselves nga dili ang tanan nagatawag kanato o kanako o Ginoo sumala sa iyang pulong diha sa Mateo. Dili ang tanan nagatawag kanako Ginoo makaadto ni anang gingharian sa langit. Apan atong hinumduman nga ang pulong ni Kristo nagaingon nga ang makaadto lamang ni anang dapit nga iyang giandam kadto lamang nagatuman sa iyahang mga kamanduan o sa iyahang kabubuton. So aniya kita karon magapadayon sa pag tuon sa pulong nga gihatag sa Dios kanato aron ato kanunay mahinumduman nga adunay Dios nga nagatagad sa atong mga pagkinahanglan tungod kay aduna kitay mga tinguha sa sulod sa atong kasing-kasing nga kita makapuyo ni anang dapit nga giandam sa Dios nga mao ang langit. So alang sa tanan nga seryoso gayud nga makig-uban sa atong Dios diha sa eternal life, alang sa tanan na seryoso magapadayon kita sa pag pamalandong o sa pagtuon sa mga pulong sa Dios nga iyang gihatag kanato aron nga kita mahimo gayong takos nga puyo o papuyon sa Dios niya nang dapit nga iyang giandam sa dalaygon ang Dios nining taknas kapunon alang sa atong pagsugod. Magaampo kita tungod kay kining maong pag-ampo mauman ang ato ang usa ka dakong instrumento sa ato ang pagsangpit diha sa atong Ginoong Hesukristo aron nga siya hatag gayud sa mga pabor na atong ginapangayo diha kaniya pinagi sa mga pag-ampo atong mapadayag ang ato ang ginapangayo ngadto kaniya o samtang kita iyang gihatagan sa katungod nga kita magkasangpit diha kaniya karon nga kahaponon atong pangayoon kini nga dakong pabor nga kita mag-aampo nga ang pulong nga atong pagatun-an karon dili gayud manglabay ang kawang sa atong matag usa ka mga kinabuhi kun dili mahimo gayud kini natong gabayan aron nga makapadayon kita ngadto sa unahan as we move on being a Christian pinaagi sa pagbaton nato sa mga pulong sa Dios makapadayon gayud kita nga makabarog diha sa iyang mga saad. Magaampo kita kanimo Dios nga labing gamhanan. Salamat o Dios sa imuhang dakong pabor nga gihatag kanamo sa kadako nga pribilehiyo nga imong gihatag kanamo nga kami makatawag diha kanimo pinaagi sa among mga pag-ampo sa nining taknas kapunon o Dios aron kami mahimong takos gayon nga pakigsandurot diha kanimo himuha kaming takos pinaagi sa pagpasaylo sa among mga kalapasan nga nahimo tungod kay nasayod ka Ginoo nga kami usa ka tawo lamang nga prone gayud sa mga kapakyasan sayod ka Ginoo bisan pa kami nagtinguha sa pagkinabuhi nga
according sa imong kabubuton apan dunay mga panahon nga kami mapakyas, pinaagi sa among mga paghuna-huna, pinaagi sa mga pulong nga magagawas sa among bakba nga wala namo nabantayan o Dios. Pasayloa kami o Dios aron ikaw malipay dayon sa among matag usa ka mga kinabuhi. Sa dalaygon ka nining tagnas kapunon. Salamat sa imong bulang espiritu nga mo'y magapamuhat karon. Salamat usab sa imong paggamit sa imong ubos nga alagad nga mahimong instrumento Ginoo sa pagpadayag sa imong mga pulong ngadto sa imong mga katawhan nga imong gipanagpili o imong gipanagtawag. O Lord, salamat nga pinaagi ni ining mga pulong nga among ginatun-an, makabaton kami kasiguruhan Ginoo nga kami makabaton ni anang grand entrance diha sa eternal life. Usa, salamat o Dios. Ining taknas kapunon ang imong dihog sa imong ubos nga alagad. Mao gayon mga patugbabaw Ginoo. Tungod kay ang tao sama ka nako walay mahimo sa akong kaugalingon kung wala ikaw nga magapamuhat niini o Dios. Sa dalaygon ka ining taknas kahapon. Nagi sa ngalan ni Kristo Jesus gitugyan namo kini maong programa. Bisan pa sa tanan nagapaminaw karon o Dios. Nakita nimo Ginoo ang matag pagkinahanglan sa imong mga katawhan. Labaw sa tanan sa espiritu hanon yung mga pagkinahanglan o Dios. Salamat nga sangkapon nimo matag usa Ginoo alang sa imong kahimayaan. Sa dalaygon ka dining taknas kapunon. Ang pulo nga amo karon nga pagatun-an mahimo gayud nga dako nga puslanan sa among mga kinabuhi. Masabtan gayud namo Ginoo ang tinuod nga lingtunganay sa imong paghigugma kanamo o masabtan namo kung unsa gayud kadako ang imong gugma nga rig kanamo nga bisan pa ang bugtong anak imong ipadala aron kami makabatin sa kaluwasan. Sa dalaygon ka o Dios dining taknas kapunon mo nga dili masayang Ginoo ang kaluwasan nga imuhang gitanyan sa matag usa. Tungod kay ang imong balang espiritu maumay magapamuhat sa matag usa ka mga kinabuhi nga dunay dagong kasibot, adunay dagong timuha sa pagsunod sa imong kabubuton. Sa salamat sa tanan nagapaminaw karon nga imong pagapanalanginan. Through the mighty name of Jesus, ihatag nako ang tanan dungog himaya ug ipasalamatan nako o Dios. Amen o amen. So, praise God. Ining taknas kapunon. Ang ato ang mga listener nga nagapadayon gayon sa pagpaminaw, no? Si Ing Quering, maing hapon usab diha, Ing. O ang ato ang si Pastora Elbs sa Kamandangan, maayong hapon. Yung panya dire. Hi, Pastora Bibi, yung panya, good PM. It's nice to hear your voice on air. Keep up the good works for God's glory. Salamat, Pastora LB. Kanunay jud ka, magapadala ka na ko o mga inspiring words o ang tinuod ana makapadasig gayon sa ato ang matag usa ka mga kinabuhi o usa ka nga nakahimo o nahimong instrumento sa Dios nga ma-lift up gayon ang ako ang pagbati sa diha na dunay mga panahon tungod kay kita isip tao dili lunlon kalipay, dili lunlon inspired ang ato ang mabati dinis kalibutan apan duno sa mga panahon nga mabati kita og mga dili maayo. Dunay panahon nga mag-boring ang ato ang kinabuhi o dunay panahon nga murag gawas ang ato ang human nature nga makapag-depress ka na to. Apan salamat sa Dios tungod kay dunay mga katawhan sa Dios nga iyang pagagamiton aron magahatag ka na to o mga pagpadasig. May hapon diha sa Ecclesiastes 12:1 ban labi na kang Pastora Elbs. O usab si Ing Quering yung payamayong hapon Ate Bibi. May hapon po kanimo Ing hala pagpahaluna na kay magpadayon tas pagtuon sa ato ang gihisgutan nga pulong sa Dios nga gisugdan nato ni atong aging simana o hantod karon hantod dili nato mahuman ning 1 John, 2 John o 3 John sa
Biblia, padayon kita sa pag ansara ni tuon ni ini nga maong okay, yung padre ni Beth sa Southern Panabos, Brook City. Na siya pre-request, mabayaw niya si Ray Manatag nga hatagan o total nga kaayuhan kay nadisgrasya siya gahapon sa motor o sa iyang asawa si Junjin Manatag nga hatagan o himsog nga panlawas katong 26 siya nanganak. Ayuhon ang nabad sa ulo o sa akong bana si Janjan Manatag nga hatagan o maayong panglawas o nagdabad ko daw iyang ulo hatagan o trabaho kanunay thanks from later panahon. Okay, bet. Tinuod na ato ang mga pagkinahanglan. So, pagkalipay diha sa presensya sa Dios o ang Dios nakakita o unsay angay nga makaayo ka na to, no? Anak ng Diyo na. So, ato ta karon sa padayon sa ato ang gitunan ang naapa dire si Brother Art Bermoy o Panabo Mako. Okay, isan daw dili tagsara siya maka-text apan padayon yun siya nga nagapaminaw sa ato ang programa. Walay absent sa pagpaminaw si Brother Art Bermoy o sa iyang asawa usab. Maayong hapon. Ala, ang iya daw radio station o sa radyo daw ang makuha ang EMC radyo o glory to God. Brother Art, tungod kay naa pa yun, nakuha pa yun ang EMC, no? Eagles Ministry FM. So, dalaygon ang Diyos sa matag usana to ka mga kinabuhi tungod kay ang tanan, ang desire sa ato ang kasing-kasing ihatag yun ka na sa Diyos. Lamang magpadayon kita, magpabilin kita sa pagpakisandurot kaniya sa diha nga dunay mga panahon nga mag-confuse ato ang mga huna-huna. Duo lamang kita diha sa Dios ug ang Dios magahatag kanato og mga pagpadayag tungod kay mo man kana iyang gisaad ug mo ni ato ang padayonon karon sa pagtuon nga ang Dios diha lamang kaniya ang kamatuoran. O atong gisgutan gahapon ang mahitungod sa upat ka susi sa ato ang pagtuo o pagsalig diha sa Dios. Kini nga maong upat ka susi naghisgot og kahayag, kinabuhi og kamatuoran labaw sa tanan ang gugma. So nahisgutan naman nato ang about sa kahayag o gahapon nahisgutan usab nato about sa kinabuhi. Ato ang pagkinabuhi diha kang Kristo nga nagaingon ang Dios wala lamang naghatag kanato og kahayag apan kining kahayag nga iyang gihatag kanato mao kini ang magahatag kanato og kinabuhi nga walay katapusan kauban niya. So kini nga kinabuhi ato ang igahin sa pagtuon sa iyang pulong aron nga sa panahon sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo aron pagkuha o paghukom sa tanan mga buhi o mga minatay aron hukman nga magpuyo sa eternal life. Kinahanglan nga makasiguro gayud kita nga ang ato ang kinabuhi atong ma-spend diha sa eternal life kauban sa Dios. Tungod kay ang eternal life mahitabo kini sa tanan nga katawhan magtotoo o dili magtotoo. Apan alang kanato nga mga magtotoo kinahanglan nga magabaton gayud kita o kasiguruhan sa ato ang kinabuhi nga Kristohanon. Meaning Kristohanon, mga magtotoo ni Kristo, believers in Christ. Ang Kristohanon nagpasabot ang Christ-like quality
ni Kristo anaa kanato. So muna nga kanunay kita baton sa pulong sa Dios aron atong masayran kung tinuod ba kita nga nagbaton niini nga mga pagkinabuhi nga kinabuhi nga naa ang quality ni Kristo. O ilak ang balang kasulatan gi sulat diha ang tanan nga angay pagabuhaton sa usa ka Kristohanon nga gusto nga mosunod sa kabubuton sa Dios o gusto mo puyo nga nang dapit nga mao ang langit nga giandam sa Dios nga iyang pagapapuy-an sa tanan niyang mga pinili o mga tinawag. So ang ato ang key verse kanunay diha sa 2 Peter chapter 1 verse 10 nga nagaingon, we have to make our calling and election sure for us to receive a grand welcome into eternal life. So mo ni ang ato ang main verse, main theme nga atong sigurohon gayud ang ato ang pagkapinili o ato ang pagkatinawag kay basin unya og nagtuo lang ta nga kita gipanagtawag kay aron human kita gipanagtawag enough na sa diha nga dawat kita kay niinguman ang pulong sa Dios sa tanan mo tuog ning dawat siya nagahatag og gahom nga mahimong anak sa Dios. Apan tungod kay gihatagan naman kita og gahom nga mahimong anak sa Dios ug manununod diha sa iyang gingharian, wala nagtapos dinha ang ato ang pagbuhat sa mga buluhaton nga gihatag sa Dios kanato tungod kay sa diha nga mintuo kita og mindawat kang Ginoong Hesukristo diha nagsugod ang ato ang mga pag-process sa mga requirements aron nga kita makaadto ni anang dapit nga gitinguha nga mao ang langit. Nganong gitinguha man gayon nato kining langit tungod kay ang langit giingon sa Biblia didto wala nay mga kasakitan, wala nay mga kagul-anan, wala nay mga kakapoy, wala nay mga depression, wala nay mga frustration kundi lunlon kalipay na lamang. So muna ang atong gipanagan-an nga i-spend nato ang ato ang eternal life kauban sa Dios diha niya nang dapit nga mao ang langit. So alang sa matag usa nga gusto mo atog langit, here comes the requirements of God. Usa sa mga requirements sa Dios nga kita magkinabuhi diha sa kahayag nga gihatag sa Dios kanato o sa diha nga ang kahayag o ang suga nga gihatag sa Dios kanato mao kini ang mga pulong nga gikan sa baba sa Dios. O nagaingon usab ang pulong ni Jesus nga ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang apan mabuhi ang tao sumala sa mga pulong sa Dios nga magagula gikan sa baba sa Dios. So mo ni karong mga igsoon nga kita magatuon sa pulong sa Dios tungod kay kining maong pulong sa Dios mao kini maghatag kanatong kahayag, maghatag kanatong suga sa atong alagianan dinhi sa kalibutan, sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan ug sa diha nga naa nagabatunan nato kini nga maong suga nga maong pulong sa Dios makabaton kitag kinabuhi. Kini nga kinabuhi dili lamang kinabuhi dinhi sa kalibutan nga atong ipuy-an nga lumalabay lamang apan kini nga kinabuhi mao kini ang kinabuhi nga atong pagagahinon ngadto kauban sa Dios kinabuhi walay katapusan. O human kita niini nga nagkabaton niini nga kinabuhi kinahanglan ang ikatulo magbaton kita sa kamatuoran nga mga pulong sa Dios nga gihatag kanato. Kinahanglan nga dili kita magbaton sa mga pulong nga mga baka nga mga gihimo lamang sa mga tao nga makapasalaag sa ato ang mga pagtuo pagsalig diha sa ato ang buhi nga Dios tungod kay ang kinabuhi nga Kristohanon being a Christian is a matter of believing and behaving in line with the truth which God has revealed to each and everyone. Ang kinabuhing Kristohanon kuno nagmatter kani diha sa ato ang pagtuo o sa ato ang pagkinabuhi, pagkinaiya diha sa uban sa kamatuoran nga gipadayag sa Dios kanato. The truth which God has revealed to each and everyone. Kabatuoran nga gipadayag sa Dios sa matag usa ka mga katawhan nga iyang binuhat nga dunay pagtinguha nga magauban kaniya ni anang dapit nga mao ang langit. So take note, the truth sa mga keywords nga
ato ang makita diha sa balang kasulatan mao ang the truth. The truth ang kamatuoran. So kinahanglan nga diha sa ato ang kinabuhi walay makitang bakak. The truth will set us free. The truth as the third keywords into our Christian living. As we moving on as a Christian, we have to study about the truth, no? O ingon pa sa ato ang gisgutan gahapon sa 1 John chapter 5 verse 20 nga kita nasayod yun siya, we know also that the Son of God has come and has given us understanding so that we may know Him who is true. Ingon pa ni John, nasayod kita nga ang anak sa Dios mianhi aron sa paghatag kanato og salabutan aron kita makahibalo gayud kaniya, aron ato gayud siyang masinati kinsa mao ang tag-iya sa kamatuoran, who is true, kinsa mao ang tinuod og walay bakak kaniya. And we are in Him who is true, even His Son Jesus Christ. He is the true God and eternal life. Siya mao ang tinuod nga Dios. Mo ni angay natong may baluan nga ang Dios tinuod gayud nga nagapanlihok sa atong matag usa ka mga kinabuhi. Ug ang Dios tinuod gayud nga maoy nagatagad kanato sa ato ang espirituhanon nga mga pagkinahanglan. Siya ang Dios nga nahigugma kanato ug tungod ni ana nga maong gugma siya nagahatag kanato og mga tools, mga instrumento aron nga kita makabaton gayon ni anang kinabuhi nga walay katapusan nga kauban niya. So we are nothing, we are not being led astray aron nga kita dili gayud mahimong mahisalaag diha sa atong mga pagtulunan. Ang Dios kansa ni ani kanato o atong nasayran pinaagi ni Kristo Jesus nga siya lamang mao ang Dios nga tinuod according sa John chapter 5 verse 20 nga atong nasayran nga ang anak sa Dios mianhi aron sa paghatag kanato o salabutan, pagpanabot sa iyahang kabubuton sa atong matag usa ka mga kinabuhi. So wala kita niya hatagi o mga panghuna-huna nga dili magkasabot kun dili maghatag ni ani siya dili lamang sa pagluwas kanato aron kita makabatong ni anang kinabuhing walay katapusan o pinaagi ni ana nga kaluwasan niya gitanyag siya naghatag kanato og salabutan sa pagsabot, no? Kung si Haring Solomon gipapangayo sa Dios kung unsay iyang pangayoon apan ang hari nga si Solomon nangayo og kaalam tungod kay nasayod siya nga ang kaalam nga gikan sa Dios dili gayud makapahimo kaniya nga lead astray, makapahisalaan kaniya. Tungod kay ang balaang espiritu nga anaa kanato maoy nagdala ni ini nga kamatuoran according sa 1 John chapter 5 verse 6. This is the one who came by water and blood. This is Jesus Christ. He did not come by water only, but by water and blood. And it is the Holy Spirit who testifies, because the Spirit is the truth. Okay. Mao ni igsuon ngano nga walay nasalipdan sa ato ang mga binuhatan atubangan sa Dios. Tungod kay ang Espiritu iyang gibilin nga ri kanato og mao kanay magasaksi, mo'y magatestify, mo'y mahimong testigos sa ato ang matag usa ka mga binuhatan kung aduna ba kitay tinuod nga pagtinguha sa kinabuhing walay katapusan or nagjok-jok balang kita sa ato ang pagpangalaga diha sa ato ang Ginoo.
nga usahay ang atong pagpangalagad daw sa wala kita masayod nga ang Dios gamhanan, daw sa wala kita masayod nga ang Dios dunay gibilin nga balang espiritu nga rikan nato mao nga makahimo kita sa pagbuhat sa mga buhat nga ikakasubo sa Dios, makadisobey kita sa kabubuton sa Dios bisan pa sa mga plano sa ato ang mga kinabuhi. So igsoon ang ato ang kinabuhing Kristohanon nga nangandoy kita nga mopuyo ni anang dapit nga mao ang langit, ang tanan naglangkob diha, ang atong pagpanginabuhi, ang atong pagtuo diha sa atong buhi nga Dios. Kung tinuod ba kita nga nagatuo sa atong buhi nga Dios, nan kita mo claim diha kaniya sa mga gisaad niya tungod kay atong nasayran nga ang Dios gamhanan ug ang pulong sa Dios tinuod ug ang Dios faithful sa iyang mga saad. So walay katarungan nga kita magkabalaka sa unsay mga sitwasyon nato karon mga panahona. Dili nato kabalakan nga kita walay trabaho tungod kay ang Dios nagtagana daan og mga butang alang sa prosper sa iyahang mga katawhan. Ang Dios nagatagana og mga buluhaton nga atong pagabuhaton aron nga mahimong source of income nato. Apan gikinahanglan nga adunay panahon nga kita magapakigsulti sa Dios kung unsa ang iyang kabubuton sa atong matag usa ka mga kinabuhi. Dili kay magsige lamang kitag pangandoy, apan wala kitay pagbuhat, wala kitay pagtinguha og sa diha nga aduna usab kitay mga plano sa atong kinabuhi, dili usab nato iapil ang Dios. Wala gihapon. Dili mahimong kumpleto sama ra sa naghimo ta og putahe nga moingon ta og magbisag usa ka simple nga pagluto nga moingon ta nga magpaksiw tag isda, apan dili nato butangan og suka, dili gihapon mahimong lami nga paksiw tungod kay nakulangan sa sambo. Okay, so kung mohimo ta sa pagpaksiw dili gihapon nato asinan, kulang gihapon. So mao kana ang ato ang kinabuhing Kristohanon nga kinahanglan nga ang ato ang pagkinabuhi maga-matter kini diha sa ato ang pagtuo o pagkinaiya isip mga katawhan sa Dios. So aduna kita pagsusi sa atong kaugalingon tungod kay ang Dios nga atong gialagaran buhi, siya nga nagdalas ka matuoran ug ang pulong sa Dios matuod gayud kini ngari kanato. So aron dili kita mahimong mahisalaag sa ato ang kinabuhi nga Kristohanon, because the God whom we have come to know, tungod kay ang Dios nga atong nasayran pinaagi kang Ginoong Hesukristo, siya mao ang tinuod nga Dios. Siya ang Dios nga nagdalas ka matuoran ug siya gayud ang Dios nga nagahatag kanato pagpanabot sa ato ang kinabuhi dinhi sa kalibutan samtang nagapadayon kita sa pagpaabot sa iyahang pagbalik. And this is the one who came by water and blood. This is Jesus Christ. He did not come by water only but by water and blood, and it is the Holy Spirit who testifies, because the Spirit is the truth. So ang balang espiritu ngayong gibilin kanato, siya ang nagdala sa kamatuuran, siya ang nagdala sa tanan ng mga pagpamatuod nga ang pulong sa Dios tinuod o nagmatter kana sa ato ang pagtuo o pagsalig sa ato ang kaugalingon nga pagtuo ngadto sa Dios. Nagmatter kana sa ato ang behavior, sa ato ang kinaiya isip mga Kristohanon o ato kini angay nga masabtan o pinaagi sa tabang sa balang espiritu, siya nagahatag kanato og mga six senses, unom ka mga mga panghuna-huna o pagpanabot, which means that we know that the Christian faith is true, nga nagapasabot nga ang ato ang gituuhan nga Kristohanong pagtuo tinuod gayud kini. Muingon man lang ta nga have faith in God, believe in God, apan pagpanahon na sa mga pagsulay nga magaabot sa atong mga kinabuhi, mubuhi kita ni ana nga maong pagtuo nga ingon kadako sa lugar sa liso sa mustasa. Buhian nato kana dayon. Apan dili kana mo gusto sa Dios, kung dili ang gusto sa Dios
come what may, whatever happen, mukupot kita diha sa saad sa Dios, mubarog kita diha sa saad sa Dios, tungod kay ang saad sa Dios tinuod. Ug human kita mo claim sa saad sa Dios, we have to wait upon the response of God. Kamauusap kita mo hula, and they that wait upon the Lord shall renew their strength, according sa book of Isaiah. Nga kita hatagan, kita kusog sa Dios, nga kita makapaabot hangtod sa panahon nga siya mutubag. O ang Dios nakakita sa atong mga sitwasyon. Adunay mga tubag sa atong mga pag-ampo nga hinanali niyang pagatubagon. O aduna usab mga tubag nga medyo malangay-langay apan barugan nato nga ang Dios tinuod gayud sa iya mga saad. Lamang aduna kitay impartition ni ana igsoon. Dili kay ang Dios lang tanan mo oy mohimo og unsa ra ni plano sa atong kinabuhi apan kita mohimo himuon nato ang kabahin sa gihatag sa Dios kanato nga mga pamaagi. Mao kana nga iya kitang gi-equip og mga tools, mga equipment nga gusto sa Dios nga ato unang ikinabuhi. God first before everything. Kung ningingon ta nga seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Tuuhan nato na igsuon. Kung dili pa man diha dayon apan pagkalipay sa paghulat diha sa tubag sa Dios. Nanong moingon ko niini tungod kay ako kining nasinati. Namuhat ko sa bluhaton sa Dios nga walay paglantaw sa ako ang mga gipangayo sa Dios. Kung doon naman ko mga pangandoy, ang Dios lamang minasayod niya ana. O tungod kay ang Dios gusto niya nga mapadayag ang iyang himaya sa ato ang kinabuhi. Sa diha nga nagbaton kita sa kahaya nga iyang gihatag kanato nga mao ang pulong. O sa diha nga ato kining gikinabuhi sa ato ang kinabuhi. O mao kanay makita sa ato ang mga kaigsuonan diha sa atong palibot sa unbelievers o mga believers. Kinahanglan nga atong kinabuhi makita nga kita nagdala sa kahayag sa Dios. O doon na kita'y kalipay sa pagbuhat sa mga biluhaton nga iyang gisamon kanato. Then mahibaluan na lang nato usa ka adlaw naa na ang tubag sa Dios. Dili boring ang ato ang pagpaabot nganuman tungod kay kanunay kita nagatuo nagabasa sa pulong sa Dios. O ang pulong sa Dios kanunay magadasid kanato. O dili gyud na mahimong bakap tungod kay kini ang pulong sa Dios. Ngadto kang David nga nagaingon, if you delight yourself in the Lord, He will grant the desires of your heart. So kung magkalipay kita sa pagbuhat sa bluhaton sa Dios nga gisamon niya kanato, nan ang Dios mo tuman mo grant sa iyahang mga sa ato ang mga tinguha sa atong kasing-kasing. Hindi na lang nato mamalayan na ana. Glory to God. O di nato kalimtan nga ang Dios sa tinuod nga pulong niya ngadto kang Jeremiah nga nagaingon. Tawgon mo ako magatubag kanimo o magapakita kanimo mga dagkong butang bisan pa kini lisod. Ang pangutana karon ning tuo ba kita igsoon? Gituohan ba nato kini mga butanga? Kini mga pulunga nga gihatag sa Dios? O di ba kaha nga sa panahon nga kita nagaampo nga kita panalanginan sa Dios, nagbagulbol baka inoon kita? O kung dunay mga pagbagulbol o dunay mga pagmahay sa ato ang pagpili sa pagkinabuhi diha sa Kristohanong katilingban, kung dunay kita mga pagmahay igsoon ning ingon si James, si Santiago nga kung ang imong pagtuo nga nagaduha-duha ikaw ayaw pagdahom nga aduna ikay madawat na bisan isa sa imong gilauman. Sumuna sa ato ang kinabuhing Kristohanon base naglaom ta nga makaadto kita niya nang dapit nga mao ang langit apan wala kita mutuman sa kabubuton sa Dios, ayaw pagdahom igsoon nga makaadto ka og langit nga imong gitinguha sa diha na dili ikaw magtuman sa gipamulong sa Dios nga angay nato nga kinabuhion. Isip mga believers ni Kristo, isip mga magtotoo ni Kristo, because ang atong pagkinabuhi nga Kristohanon, it is a matter of believing and behaving.
So ang mga kinaiya, gihawasan na ba nato atong kaugalingon sa mga kinaiya nga wala mahimot sa Dios o nagpabilin pa ba diha gihapon? Unsa nga mga kinaiya kini? Mga kinaiya nga wala kitay mga maayong pamatasan sa atong isig kaigsoon, atong gihisgutan gahapon, malipay ta nga mo unsa man mo disregard sa atong mga kaigsuonan sa pagtuo. Malipay kita nga madaot ang ato ang igsuon sa pagtuo. Malipay kita nga kita lang kanunay ang daygon. Adunay mga kinaiya ni ana sa mga Kristohanon o kinahanglan hawason nato kana, because it is a matter of behaving and believing in the line with the truth which God has revealed to each and everyone. So mao na igsoon atong susihon ang ato ang matag usa ka mga kaugalingon. But you have ingon pa diha ang six senses nga buot pasabot nga kita sa atong nabaluan nga ang ato ang Kristohanong pagtuo tinuod, o kung aduna may mga error nga mag-aabot kanato, doon na may mga problema sa ato ang kinabuhing Kristohanon nga mag-aabot kanato nga naa kita nagakinabuhi sa pagtuo nan murag kinahanglan nga adunay pagsusi sa atong kaugalingon. Kung doon na may mga error sa ato ang pagtuo o pagsalig diha sa atong buhi nga Dios, dili kita mawag-an sa paglaom igsoon. Padayon kita sa pagtuki sa pulong sa Dios hangtod nga atong makinabuhi ang kabubuton sa Dios. Nga naman tungod sa 1 John chapter 2 verse 20 nagaingon diha, but you have an anointing from the Holy One, and all of you know the truth. Aron kamo masayod, ingon diha sa 1 John chapter 2 verse 20, kamo nakabaton na og pagdihog sa balaang espiritu o kana tanan atong nasayran nga gikan sa kamatuoran nga pulong sa Dios. Mao kini ang matuod nga pulong sa Dios nga kita nga mga magtotoo sa Dios dinihugan sa Dios. Anointed ones of God. So dili lamang mga pastor ang anointed ones, kay dunay mga pastor nga badlungon makuha ang dihog. Kay wala magtuman sa kabubuton sa Dios. So believers, ang ato ang kinabuhi, walay pastor, walay reverend, walay minister o walay unsa dinha, walay mga apostoles o unsa mga unsa pay mga panghinganlan diha nga mga ranggo, mga taas nga ranggo. Kung dili magkinabuhi sa kabubuton sa Dios, walay makaadto sa gingharian sa Dios. Kadto lamang nagatuman sa kabubuton sa Dios. Kadtong kasing-kasing nga andam magbaton sa balaang espiritu sa Dios. Mao lamang kadto ang mga anointed ones of God. Dinihugan sa Dios. Kadtong kasing-kasing nga ang espiritu kanunay nagapuyo diha, o ang espiritu sa Dios mao'y magagiya kanato ngadto sa pagkinabuhi nga dunay matarong kanunay sa tinuod nagdala sa kamatuoran nga pulong sa Dios, o walay baka nga makita diha kanato. O kinahanglan tungod kay ang pulong sa Dios tinuod man, dili kini nagapasabot nga sa atong kinabuhing Kristohanon adunay magapahisalaan kanato. But sad to say, adunay daghang mga Kristohanon nga nahisalaag tungod sa mga pasiugdas kalibutan. Nga isakripisyo ang kahibalo sa balaang kasulatan tungod kay ang kwarta maunay gipalabi sa iyang kinabuhi. Muna yung we can't live without money. But be careful to love the money, because the love of money is the source of all evil. O muna, bisag unsa nga mga unsa ra ni pamaagi makahimo jud og dautan nga epekto sa atong kinabuhing Kristohanon. Kaya doon na sa mga Kristohanon nga maailan may gugma ngadto sa mga tawo kusog hatag niya, sa mga tawo maayo niya. Apan ang Biblia naghisgot unsa may imong madawat nga reward
kung ikaw nahigugma lamang ni adtong mga tao nga maayo nimo o kasagaran yan sa simbahan ang maayong muhatag mura higugmaon no. So aware ka ni anak mo how asta diha ingon ni Apostol Pablo, come out from them and be ye separate. Ikinabuhi ang kinabuhi nga Dios non nga nagdala sa kamatuoran tungod kay dawaton kita sa Dios. Ingon diha ni Apostol Pablo, be ye separate and I will receive you. Come out from that kind of behavior. Come out from that kind of selfishness and I will receive you. Ingon pa ang pulong sa Dios. So, assuming ang Kristohano nangalagad sa Dios, apan dili day dawaton sa Dios. Nga naman, tungod kay sukwahi sa kabubuton sa Dios. O kini nakapahimong sukwahi tungod kay ang Dios nagaanuin kanato pinaagi sa balang espiritu o sa diha nga nagagayad ang espiritu kanato sa mga pulong nga angay nato kinabuhi. Dili na nato paminahon tungod kay nga ato ang kaugalingon desire nga tawhanon maoy atong paminahon. So, ingon pa ni John the Beloved, I do not write to you because you do not know the truth, but because you know it, and because no lies comes from the truth. So ingon niya, wala ko magasulat kanimo tungod kay wala ka kahibalos ka matuoran. Apa nagasulat ako kanimo tungod kay nasayod ka na sa kamatuoran. O tungod niini walay bakat nga makit-an diha sa kamatuoran. So kumusta ato mga kinabuhi igsoon? Kung naningkamot bata nga magkinabuhi sumala sa kamatuoran nga gihatag sa Dios kanato, usahay aron lang matabunan ang ato ang mga kaugalingon ng mga interes, mahimo nato ang tanang baka ng mga istorya aron kita makamanipulate og tao o aron kita makapataas sa atong kaugalingon. So no way ang mapahitason sa kaugalingon ilampaso ra gyapon nat sa Ginoo. So ingon sa 27 sa 1 John chapter 2, ingon diha, as for you the anointing you receive from Him remains in you. So alang kanimo nga nagamatinud-anon, sumo tingali ni ang gibasihan sa uban tungod kay sa diha nga dihugan kana sa balang espiritu, magpabilin man ang anointing diha kanimo. O ang pangutana karon bisan ba nga dili ka motuman sa kamatuoran nga pulong sa Dios, magpabilin ba ang Espiritu Santo diha kanimo? Ingon ni Haring David, take not thy Holy Spirit from me, meaning dunay paghawa, dunay pagbawi sa balang espiritu nga naman dili man musulod ang balang espiritu sa kasing-kasing sa usa ka tawo nga mapahitason. Apan ang Espiritu Santo mo puyo ni atong kasing-kasing nga dunay pagkamapainobsanon nga kasing-kasing o dunay kasing-kasing nga mahinulsulon nga sa diha nga nakasala kamaong angkon sa sala o maghinulsol o mo promise nga dili na usbon. Apan dunay mga tao nga malipay gayud sa pagbuhat og mga sala. And take note, assuming nga moadto sa langit. Apan ang Dios nagaingon ang iya lamang dawaton ngadto sa gingharian nga iyang giandam kadto lamang nagtuman sa iyang pulong nagbaton niini nga maong pulong nga nagdala sa kamatuoran o pinaagi sa balang espiritu nga nagapabilin kanato. Dili na daw kinahanglan nga duna pay uban nga magatudlo kanato. According to verse 27, nagaingon diha, as for you, the anointing you receive from Him remains in you, and you do not need anyone to teach you. Wa na'y kinahanglan nga napay uban nga mutudlo nimo. Apan ang uban do napay daghang pagtulunaan nga pagahimuon aron uswag ang kahibalo nga kalibutanon. Apan ang kahibalo nga gikinahanglan sa Dios, mao kanang kahibalo nga gikan sa balang espiritu o wa na gikinahanglan nga mo baton pagkag mga pagtuon sa uban nga mga pagtulunan nga kanang mga pagtulunan mo na hinuoy makapasalaag sa imong tinuod nga pagtuo o pila ka mga tao nga atong nakit-an niini nga nagbaton niini mga kahibalo kay dili na kontento sa pagtuon sa balaang kasulatan nga wa pa gani matuman ang mga gipamulong diri sa balaang kasulatan nga mao ang Biblia unya tuan na po nagtuon na po ni atong mga pagtulunan nga mupabor lamang sa ilang kaugalingon nga kahimayaan o dili makapahimaya sa Dios. Nga naman, nahimulag naman diha sa kamatuoran nga gitudlo sa Dios. Ingon pa ang pagsulti ni
Jan diha ingon pa niya nga wala na'y kinahanglan nga aduna pay ubang mutudlo kanimo tungod kay kung ang balang espiritu ang naa kanimo, ang balang espiritu will take control of our Christian living. But as His anointing teaches you about all things, and as that anointing is real, not counterfeit, just as it has taught you, remain in Him. So kini nga mga pagtulunan, kini nga anointing nga gihatag sa Dios, kini mo'y magatudlo kanato mahitungod sa tanang mga butahang igsoon, proven and tested na sa akong kinabuhi. Wakoy giskulahan nga unsa diha nga mga theology, wakoy giskulahan diha nga unsa apan alang kanako kung unsa ang akong gikinahanglan sa pagkinabuhi nga mahimuot ang Dios. Ang naalang sa balaang kasulatan tungod kay ang pulong sa Dios nagaingon kang Joshua, do not let this book of the law depart from your mouth. Ayaw pag-imulag kini nga maong basahon diha sa imuhang baba, kundili imo kining pamalandungan sa adlaw sa gabi. Sa diha nga kita na malandong nagabasa ni ini, the anointing of God will teach us about all things. Ang balang espiritu maoy magatudlo kanato sa tanang mga butang. Wala na kinahanglan nga magpatudlo pa kita ni anang mga tao nga walay dihog sa balang espiritu. Nga mo ingon man tag walay dihog kay nga no nagsalid naman sa kaugalingong kaalam nga kalibutanon. So makita nato kasagaran nga mga magbubuhat nga daghan na kay nahibaluan. Ambot lang nanubra ang kahibalo o na mislead na diha sa mga pulong diha sa balaang kasulatan. Nga naman, mahimo namang human nature na ang mga pamaagi ug tungod niya anak ng mga kahibalo. Mauna ang giingon ni Jan nga kinahanglan nga dili kita magpasalaag. Kung ang balaang espiritu maoy magtudlo kanato sa kanang mga butang, no way nga ma-lead astray kita. Apan kay duna pa may uba magtinguha o kahibalo aron magpalabaw sa usag-usa. Ang tinguha sa sulod sa kasing-kasing garbo unsay magtukmod niini aron daghan kitang mahibaluan ang garbo. Apan wala tinguha ang kahibalo nga gikan sa Dios nga led by the Holy Spirit. Nga ang Holy Spirit man diay maoy nagtudlo kanato sa tanang mga butang unsa pa may atong pangitaon. Sa verse 27 niingon diha, unsa pa mang butanga ato ang pagapangitaon diha sa ato ang Ginoong Hesukristo. Wala na. Yung pa niya, apan gidihugan na kamo ni Kristo. Yung pa niya dire sa 26, gisulatan ko kamo may tungod ni adtong buot mo pahisalaag kaninyo. Apan gidihugan na kamo ni Kristo sa iyang espiritu. Samtang ang iyang espiritu ana kaninyo wala kamo magkinahanglan og laing magtutulo kaya ang iyang espiritu magatudlo kaninyo sa tanang butang og matuod ang iyang itudlo kaninyo. Busa sunda ang itudlo sa espiritu kaninyo og pabilin kamo diha kang Kristo. So, unsay ingon? Kung ikaw naa diha sa imuhang kinabuhing Kristohanon nga barilo duton diha sa Dios, wala na ka manginahanglan o doon na pailain nga mutudlo kanimo. Apan ang balang espiritu magtudlo kaninyo sa tanang butang o matuod ang iyang itudlo kaninyo. Sumuni tinuod ang iyang itudlo, dili makipasalaag kanimo, dili kinahanglan nga magulog-ulog sa imong isip ka tao, dili ka ulog-ulogan sa Espiritu Santo tungod kay ang kamatuoran maunay iyang himuon kanato nang the truth will set us free. So basin sa atong kaugalingon tungod kay wa na tay oras, basin ang atong kinabuhi karon naghandong kita nga makaadto kita ng langit, makapuyo kita. Apan di ay ang atong kinabuhi wala matukma sa kabubuton sa Dios. Igsoon
nagaingon ang pulong sa Dios. Dili ang tanan nagatawag kanako Ginoo Ginoo makaadto sa gingharian sa Dios. Nagkinahanglan kita ang atong mga pagkatinawag o ang atong mga pagkapinili mahimong sigurado gayon. Tungod kay sa diha nga kita nakasiguro sa ato ang pagkatinawag o sa ato ang pagkapinili nan diha masiguro nato nga kita makabaton og grand welcome diha sa eternal life. Dagha mga Kristohanon nga na suhito sa pulong sa Dios apan ang pangutana gikinabuhi ba? Gi-apply ba sa ato ang matag usa ka mga kinabuhi? Sumo ka na ang pulong sa Dios kanunay natong batunan dili nato ipahimulag kini nga maong basahon sa balaod sa Dios kundi pamalandungan nato kini sa adlaw sa gabi kung diha sa atong pagpamalandong magahatag ang Ginoo sa giya pinaagi sa Belang Espiritu o makit-an ang resulta sa ato ang kinabuhing giniyahan sa Belang Espiritu nga dili gayud kita mahimong badlunganon, dili kita mahimong mag-boast sa ato ang mga accomplishment, dili kita mahimong hambugiro sa ato ang mga na-fulfill nga mga buhat dinhi sa buhaton sa Ginoo nga gihatag kanato, o dili kita makapanghambog nga anaa kita niini nga ministry o glory to God, dili sad nato mahimong mawala ang pulong sa Dios nga kung tugutan nato nga ang Dios maoy mag-lift up kanimo o kanako ang Dios mohimo ni ana tungod kay ang himaya sa Dios gusto niya makita diha sa ato ang kinabuhi mao nga kita gitagaan niya niini nga upat ka mga pamaagi sa ato ang kinabuhi nga kita magkinabuhi diha sa kahayag. Angkon kitang Kristohanon apan atong mga batasan dili mao